Maigsoon mayong gabi ni ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko o gaton ning ablihan sa pagampo. Sangan sumahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos lang itong amahan, pinagisangan ni Jesus among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon mi sa imong mga puong amo ning mapuy-an sa among kinabuhi. Amo sang ipaambit suban nga nagkinahanglan. Luwasa usab kami Ginoo sa daghang mga katalagman sa mga panglupig, mga pag-ulbo sa gubat sa laylay mga nasod nga naghulga usab sa mga kalisdanan nga maangin ug mapiktahan tungod sa kamahal na palaliton gumikan sa paggamit sa mga lana, gasolina nga galmiton sa gubat alang sa masig kakaaway. Ginong Diyos nangamuyo usab kami sa panabang ni Santa Maria Birhen nga iya mga pagampo mapadayunon alang kanamo nga nagkinahanglan ug kaluoy siyang anak nga mao si Kristo Jesus. Kini atong gipangayo sa ngalan ni Jesus nga atong Ginoong manunubos. Amen. Sa ngalan sumahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong mga pangutana nga ang atong pagsaulog sa atong kaugalingnan, kagawasan, independence, kaniadto sa Hulyo 4, 1946, hangtod pa sa 1962, nga ang Pilipinas nagsaulog sa adlaw sa atong kagawasan, Independence Day. Unya, labang sad sa napug-unom katuig, ika ngadto sa Mayo 12, 1964. Ang pamuno naso Diosdado P. Macapagal mihukom pag-usab sa pitsa ngadto sa Hunyo 12. Aron pagpasidungog sa pagpadayag o pagpasibaw sa atong Proclamation of Independence by General Emilio Aguinaldo sa Hunyo 12, 1898. Kini giladad o gipadayag sa bantugang columnist nga mo si Atty. Josephus Jimenez. Atong gikutlo ang may tungod sa kasaulugan sa atong kaugalingnan, kagawasan, Independence Day. Pero ang labing mahinungdanon mao ang pagtagamtam sa kalainan sa kagubot ug gubat tali sa kagawasan o kaugalingnan. Matamis sanggapon ng hangin sa kagawasan, kaugalingnan o makalilisang magkurugta sa gahom sa kangitngit o gahom sa dugo ug kamatayon niya ng mga gubat nga nayaguman sa atong nasod. Ikan sa pagabot sa mga langyaw ng mga Spaniards, dayon ang Japanese, unya ang atong higalasan nga Amerika. Pero karon gisaulog nato ang ginganlan og bugkos og talikala sa tinuod nga pagsinabtanay og pagtinabangay. Inay pagsukli ay sa gahom sa armas nga mubungkag sa kalinaw og mopiyasat sa kinabuhi. Masira ang tanan natong kahimtangan sa pagsaulog sa naandan og normal nga kinabuhi. Masirahan nga itong simbahan, masirahan mga tunghaan, og lisod ang atong panginabuhi. Manang pasalamatan nato mga gahom nga Diyos nga mo'y tinubdan sa kagawasan. Siya mingon pabilin kamo sa akong mga puong. May mahamos kamatuuran, ug ang kamatuuran magaluwas og magahatag kaninyog tinuod nga kagawasan. Na San Juan 8, ya versikulo 31-32. Mara ang atong handumon og labaw tanan mao ang atong pasiunang panagang sa maggubat sa dili pag-among-among, dili pagpasipala og dili pagpangilog sa magkatungod sa ubang mga tao atong silingan sa ubang mga nasod nga usab adunay kaugalingon nga sovereignty and somewhat principle of their nation. Ang atong principle sa itong nasod, mao ang
hinigugmaay, pag pinasiluay, pag tinabangay, o usab pagbubo kanunay sa kahigayunan sa atong kagawasan. Ilabi na sa kagawasan sa atong pagsimba sa Dios, pagtuo nga dunay Dios. Pagsimba sa atong makagagahong mo'y tinubdan nganong niya ta ning kalibutan na, gud siya yung tuyo nga niya ta sa Isaias 3:47. Nagingon nga gihimo ko ikaw tao alang sa akong himaya, alang sa akong kalipay. Busa mo nang tumong sa Ginoo nga matag tao nga mataw ning kalibutan na, makangad sa katamis sa kahayag sa Dios o nga puhap sa iyang hangin sa kagawasan. Matud pa sa ka nurse nga nagpuyo kaniadto sa China sa panahon sa kagubot, milaya siya. Og 300 million people or children aborted through abortions. Kadaghan sa gipamatay dito sa China. Kadtong pagmando ni Mao Zedong nga dili mo sobra sa duha ang lumulupyo nga magpuyo sa tagsa ka panimalay. Kuno na sobra ana, patay. Mga kadtong Pilipino nurse ni saksi. Di pa matuod sa makalilisang 300 million ang nangamatay mga bata tungod sa kadakusan nga populasyon sa China. Mga nga wa sila kakita ang mga bata sa matinaw, matahom nga kahayag o matahom nga hapuhap sa gugma sa Dios alang sa pagpahimos niya sa kanindot sa kinabuhi, sa kanindot sa gugma sa ginikanan. Kanya, doon na tayo mga pangutana sa nga atong tubagon, nga atong tulumanon karon. Wa man din mo ako makauban kay Independence Day, pahuway sad. Wata sa New Creation Servant Community kay ang atong mga members sa New Creation leaders, New Creation Servant Community, doon na sa sila'y sabatom. Kanang pag tagamtam sa pahulay sad, sa tagsa kapanibalay, diasad sa makanunayon nga pag tugob sa pagbinayluay sa hatag sa gugma sa matag pamilya. Mao nga ato sa silang palipayan. Doon ay sa kamubo kayong balak, dili magbabalak, pero gitagik ni unsa ang katahum sa kagawasan. Magsugod niini baga ang bagtuk sa maitom nga dagom nga gihakgom sa bangis nga bagyo, kining maidlot nga angkla sa atong kaulipnan. Angkla sa atong kaulipnan. Apana sayo sabtang mangapkap sa kadlawon, hangda ang langit, tunay gagmayng puahon nga hayag nga milagbas sa nabiling dagom sa sidlakan. Bisan gagmayng pulahong hangad nga mao ang matud pa timgas nga tingog sa bayani tungod sa akong dugo o sa ubang maisog nga bayani. Kasakit sa mga makalilisang binayluay sa hinagiban sa kamatayon. May tusak o nakabungkag sa akong bagol-bagol o akong kabukugan, dili alang kanako. Ang labing hinungdanon mo ang pagsudong sa bunga sa among dugo nga mao ang kagawasan. Sa tumong sa katalaw, gipigsat sa laing pangis nga kaulipnan sa pagtugan sa tinuod o diha lamang sa gahom sa kamatuuran, pagbayaw sa atong nasod, dili ang dakong dahunog sa kabantog, kundi ang gagmayng kaisog sa pagigbisog nga maghawas ka nato sa kalisdanan, sa kakabusog sa gutom, pulihan, sa bisan juteng kalanon alang sa kinabuhi
bugtian sa pahiyom sa pasalamat ngadto sa magbubuhat. Mao ni usa ka mubo kayong balak nga panungod sa katamis sa kagawasan. Kaya doon natay mga pangutana nga madawat sa nining atong tulumanon may tungod sa kining nganlan natog sa may kahulugan ining Yahweh, liabi. May bungta kay sa San Mateo 16:19, mingon si Jesus, kanimo Pedro, ihatag ko ang mga Yahweh sa langit. Unsay mong gapuson sa yuta, maginapos sa langit. Ug unsay mong hubaran sa yuta, may nubaran sa langit. Sa may kahulugan ining Yahweh, nga gilitok o gihatag ni Jesus manunubos ngadto kang San Pedro. Niya lahi ra bang maong Yahweh? Ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa langit. Nga unsay mong gapuson sa yuta, maginapos sa langit. Usa ka libro nga in English nga naguluhan og Survey of the Bible and Bible Times, mihatag kahulugan sa Yahweh kung the keys. Gato ning mabasa sa page 330. The key nga sa pinulungan ni Hebrehanon, marpita. Og ang nahimo nga kahulugan sa ilang pagtingkay, pagtidlom sa kahulugan og tinuod nga katuyuan si Yahweh. Ngingon dinhi sa maong basahon, ipahayag ang kahulugan og labi na specifically kadtong gihatag ni Jesus kang Pedro. Ang maong Yahweh dili literal nga Yahweh nga abli isira nato sa kakandado. Kung dili matud pa sa maong basahon, usa ka simbolo. Simbolo nga gihatag ni Jesus kang Pedro, San Mateo 16:19, nga mao ang kagahuman kon otoridad. Mao ni ang gikahulugan sa Yahweh dihang ang Jesus nga manunubos nag-ingon, ihatag ko kanimo Pedro ang mga Yahweh sa gingharian sa langit nga imong aprubahan sa yuta, aprubahan sa langit. Imong gapuson din sa yuta, maginapos sa langit. Mabugat, malaom ang iyang tumong tuyo sa kahulugan sa Yahweh. What kind of key is that? It is power. The keys of the kingdom. Nga kunon sa ablihan ni San Pedro, yabli dito sa gingharian sa langit. Kunon siya umunog sirhan ni San Pedro, sirado sa dang langit. Who is this man? Kadako ni mo gahom San Pedro. Niya mga tao ro ba niya to, basta ilis na nangahan, doon ay gisangon nga hitabo o pag-aabagahon niya ngayang tulikibon nga baluhaton. Si Abraham. Ngayon ang Diyos, Abraham, ilisdan kong imong nga og Abraham. Way anak ang imong asawa. 90 na kapin katuig. Ikaw tiguwang na. Pero mahimo kang pangulos dakong panon. Di lang kay pangulo ikaw ang tinubdan o ginikanan. Nini dakong panon sa katawhan. So, Abraham was made Abraham. Ngan nga naghatag ni Abraham sa katingalahan nga hakop sa matukmuron nga pagtuog pagsali. That God is not a liar, nga ang Diyos dili bakakon. Ug mao nga ningon na lang si Sarah kanang atong kaabag nga babae batan-on, agarangan, nuulan na lana. Namabdo si Agar. Pero kay bungan ka namabdo sad si Sarah. Because God is not a liar.
Nagsulti siya sa tinuod. Exodus acta probat matud pa sa kinadman. Nga there must be an outcome of somewhat violation of the will of God. Di na ito ablihan ang kasaysayan ni Agar ni Sarah. Si Agar ni pauli ngadto sa nasod sa Arabia. Natawo ang iyang anak si Ismail na imong pangulo. O si Isaac ang anak ni Abraham na imong pangulo. O naibaw na ta. O gunsang sangputanan gikan sa pagyatak sa anindot nga tunob sa atong tiil sa pagtuman. Dihang milaksi ta sa atong tiil ug mitunob sa lapok. Miguwa ang makalilisang nga katalagman. Kubat between Islam and Israelites, Christians. Hangtod karon. Jutay lang sipyat sa pagduda kung doon na ba'y makagahom nga Diyos. Doon na. O sa kainahan itudlo sa ilang hawanan sa balay nga napuno sa nagalalayang dayan. Sabi nas Pasko, mga nindot ng mga lights, tingog sa radio, TV. Kalit lang napaong bisan ang nagtuyok nga electric fan. Wala na. Sa bata ni gunit siyang mama, maunsa naman balik na dong. Kay kadtong tanan nga mong nakita na sinate. Doon ay gahum nga nagpalihok niya na. Ako ibalik dong. Pag switch on sa inahan, balik ang manindot nga lamdag sa kahayag, ang manindot nga pasundayag sa radyo, o gusab sa electric fan. Din man gikan na ba? Gikan sa ginganlan na to sa Binisaya o dagitab. Ang kurinte nga mo'y nagapasiga sa atong suga niya sa atong napaminaw ang Sibya. O nakakita ta sa kanindot nga bati sa atong lawas sa hangin. Diya sa nagpuot nga kaalimuot sa atong palibot. Maho sa na anak. Kunudsud ungon na to karon kay abliman ang bintana na ang buwan. Nang daghan kay mga bituon nagpuluyo sa kahayag sa buwan. Pagkanindot. Pahiyo mo bata, tinuon mo ma. Pagkanindot. Pero anak, sama nga kadtong atong electric lights, radio, electric fan. Nilihok. Doon ay nagpalihok kung nagmungna niya na. O mao ang gitawag natong omnipotent. Ang gitawag natong magagahom. Nga mao ang ginganlan nato anak og langit no natong amahan. Way sinugdan ug way katapusan, espiritu kanunay nga buhi wa siya wa sa ta. Ug siya mo nga atong heavenly Father, ay atong langit nun nga amahan. Mo na Salmista David ingon anak, hangda ang langit, imong makita ang matahom nga mga bituon, mga planetas, kalayo kayo, gikan sa atong gitindugan nini ibabaw sa yuta. Ug ang buwan nga nindot kay hayag. Og silang tanan ni abot gibuhat sa ka magagagahom. Ug wa nang mao magagagahom, wa na sila. Ug kanang magagahom nga naghimo niya na anak, mo nang nganlan natog amahan nga makagagahom. Kinsa man nagbuhat sa Dios ma? Nagbuhat sa Dios. Kung ang Dios gibuhat, dili na siya Dios. Ang Dios usa ka pagkamao nga way sinugdan ug way katapusan. Kay wa man siya sinugdan ug way katapusan, dili siya mausab. Dili siya mamatay.
kay siya hangtod sa kanturan. Ganong nakaingon magka naman, nakahibaw ka, nakalakbay ka uban sa presensya sa Diyos, ug na kuyog mo sa Diyos. Wala anak. Kana na kong libro sa atong lamisa, mao na ang The Sacred Scriptures. Mao na nganlan og balaang kasulatan. Og niyanang basahuna, nagtugaan ang Diyos kinsa og unsa siya. Pagkatana sa ni Moises, O Lord God, what is your name? O Ginoong Diyos, unsay imongan? Ug ang Diyos nga magagahong nga nagsugo ni Moises pagtunga sa bukid sa Sinai aron makigtagbo sa Diyos. Mingon ang Diyos, Eye asker Eye, I am who am, this is my name. No, that is not a name. Tingnan si Moises, reklamo si Moises. Para sa mga bagong hubad sa Exodus 3:15 sa Vulgate and New American Bible, nagingon ang amahan, my name is Yahweh. I have no beginning, I have no end. I am the omnipotent. Nothing is impossible with me. I am God, your Father. You are my son. Every being are my children, and I love them. Lipay kay Moses. So may I call you Father? Yes. And you call me Yahweh. This is the holy names that shall be invoked by all generations, calling upon me, seeking me, asking me, Yahweh, I am who am. Ang Yahweh nagkahulugan, Moises, ako nga way sinugan ang way katapusan. Unya, mabasa na to sa Salmo ni David, na sa Salmo Kapitulo 90, versikulo 2. Mingon ng Diyos, so wala papatunghaa ang kabukiran, wala pa yuta, wala pa'y kalibutan nga gihimo, og bisan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ako mao na ang Diyos nga mao sa gihapon. So, gitug-an ang Ginoo unsa og kinsa siya. Wa pang tanang butang sa langit, bituon, planeta, adlaw ug buwan, dagat, kalibutan, wala pa. Mao na siya. Og sa iyang pagkasiya, miingon siya nga, wa ko'y sinugdan ug wa ko'y katapusan. Ako maong Diyos sa gihapon. Og mo'y katarungan sa Diyos, miingon siya, I am who am. Diyos that does not state, I was, I am, and I will be. Because that is the definition of time. Time, ang panahon nagalangkop sa miagi, karon og sumabot. Pero ang gigamit sa Diyos, I am who am. Eye asker eye. Ako ang mao sa gihapon. Maman gani nga ngiya sang anak nga si Kristo nga kinsa Dios. Gisugo samahan nga monis kalibutan pagtubos ug pagluwas. Og nasuwat sa Leviticus, nasuwat sa Hebrewano 9:22. By blood, by suffering, by blood, by suffering, by death. So that was the move of God's divine plan of salvation. Ang dili makita nga persona sa second person, Christ, nga gihimugso sugad sa way sinugdanan ug way katapusan, dungan samahan nga way sinugdan ug way katapusan, gihimugso siya nga wa say sinugdan ug way katapusan. Because He is God, and there are no three gods, but only one nature, one power, and three divine persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Way naguna kanila, way nauhay kanila. Way labaw nila, way ubos kanila. Sila pulos gamhanan, way sinugdan, way katapusan. Himuan ko ikaw lawas, pinagi, susaka, malinis nga sudanan, nga mahimong inahan, nimo anak. Si Isabel, sa Lucas 1:42-43, diyang nagmabdo siya ni Juan Bautista. Midua Santa Maria ang nagmabdo sa batang Jesus. Naguntul-untul ang bata sa tuman kalipay. Si Juan Bautista siyang tiyan, og nakatuwaw. Si Isabel sa pulong nga dili iya. Kisudlan sa Espiritu Santo, mituwa siya. Naunsa kini. That the Mother of God, the Mother of my Lord, visited me. Nga ginahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Niya kanas Kristo kay Lord of Lords man. Buhat Jesus siya Ginoo sa mga Ginoo. Siya hari sa mga hari. Siya way sinugdan ug way katapusan. Mao na nga siya Espiritu. 2 Corinto 3:27. The Lord, that is God, Jesus, is Spirit. Ang Espiritu way uno nagbukog. So, matao, ikaw, kadong persona, Diyos, sa tiya ni Maria. Human sa siyam kabuan, ni tungha, gipagkatao, ni Maria. Kinsa, kadong persona, Santissima Trinidad. Kinsa, Diyos ug tao. Doon na siya usara ka persona, pero doon ay duha ka kinaiya. Pagka Diyos ug pagkatao. Ug kinahanglan siya magpagkatao. Because the Bible states, thy blood, by suffering, there must be flesh, there must be blood. Hebreo 2:24. Mingon San Pablo, ang anak nakaambit sa kinaiya sa inahan. Siya makaambit sa kamatayon, or mapilya niya ang kamatayon. Muna, nga ang Diyos nga nagpakatao, makadaghan na balik-balik ka sa dugma of the Catholic Church. Fundamentals Catholic Dogma, page 145. When Christ became man without ceasing being God. Nga si Kristo, nga nagpakatao sa kalibutan, wa mo hunong iyang pagka-Diyos. Unsa ang iyang pagka-Diyos nga dili mamatay? Unsa ang iyang pagkataong mamatay? Mahitabo na. Mao na nga ang Ginoong Kristo, Diyos, ug namatay siya sa iyang kinaiyas pagkatao. He died in his human nature. He died in his human nature. Mao nang kanunay gilitok sa akong konsultan nga magiitang theologian sa seminaryo. Nai-record niya gikas pagsugod hangtod na human ang talaan, dili siya ang bugiro pero pastilan, makita ang talaan sa mga gold medal awards and all kinds of academic subjects, exalting. Ug mo na nga musulti siya, mo na sok, the second person of the Blessed Trinity became man without ceasing being God, and he died in his human nature. But being God, he remains immortal. Because God is spirit, God is immortal. So, mo ni nga ang atong mga ginikanan mo, tudlo sa mga bata. Kadunay Diyos. Huwag ang mga bata makakita na gani nga muluhod ang ginikanan sa altar, kuyog sa iyambana, o suban ng mga bata. Nindutan paghandom ang mga bata. Bisan sila nagluhod sa ilang linghod ng mga tuhod, pero ginindutan sila. Mulimot sa ingidan, ma, alas 6 naman. Mga G, mata, magampo mata. O tuodong, o tawagan na sila yung magsuon. So, gikulit sa ginikanan.
ang dili na mapa nga gahom sa pagtuo, birtud sa pagtuo, birtud sa paglaom, birtud sa gugma. Three theological virtues: faith, hope, and love. Muna naas mga bata. Ug ato nang isubsob gyud sa pagtudlo. Kaya sa gayon nga mag-agak ang bata sa tagsaong mithe. Sud siyang kalag nga doon na siya pagtuong doon na Diyos. Nga nagtanaw kaniya, nag-aga kaniya sa bisan asa, gabi, kadlawon, bisag unsang takna. Ang mga mata sa Diyos o nga bukton sa Ginoo nag-aga kaniya. Because God loves us so much. Nindutan ang bata siyang pagpuyo. O nindutan siya sa pagtabang sa uban. Kay mauman ang hiyas Ginoo pagkamati na bangon. 1 Timoteo 3:15-16. Kay mao kini ang misteryo sa atong pagtuo. Ngang Dios nga di makita nagpakita sama sa dagway sa tao. Ang Dios nga dili makita nagpakita sa dagway sa tao. Og nagahimo sa mga butang pagpaila kinsa nagpadha kaniya. Ayaw kong tuuin ninyo. Apan tuuin ninyo nga kung gibuhat, nga mo'y gisugo sa kong amahan. Ang paghimo ni ini, aron pagtug-an nga naa siya, og siya niya kanako. The miracles, ang mga milagrong gihimo sa Ginoo. Nga hangtod karon nagpadayon ang mga milagros Ginoo. Tungod kay Diyos, wa may pagkausap. Mayon sa Fundamentals Catholic Dogma. The kenosis cannot be referred to Christ being God because He enjoys the absolute immutability. The kenosis is referring to His being man. Ang kenosis na pasabot kahimtang sa pagkausap, kahimtang sa kamatayon, dili na ikapahamtang siyang pagka-Diyos. Kaya ang pagka-Diyos, nagatagamtam niya ng absolute immutability. Unsam ng absolute immutability. Hingpit gayud nga di mausap. O kana matud pa sa Fundamentals Catholic Dogma, ikapahamtang na siyang pagkatao. Dili ikapahamtang siyang pagka-Diyos. Fundamentals Catholic Dogma, page 145 to page 150. Balik ko na to nga makalilisang matud pa ni Padre Monico Katubig sa kabantugang tighomily matulon ano ligdong og bugat iyang tunos pagpadayag sa kamatuoran sa Ginoo nga makalilisang na ang panghitabo sa atong nasod karon. Ang mga krimen, mga pagpatay, mga paghimog, mga malaway, mga buhat nga hugaw, nga dili angay buhaton sa mga tao, nga gihangad na ingon nga salamin, sa katinaw so sa kabuhat nga limpyo og matarong, isip sulugon sa Dios. Dili na to itudlo so sa duha pila ka tao. We are challenged, all men and women are challenged to enjoy the sweetness and the beauty of chastity, the beauty of virginity. Nga maong gihuptan sa mahal nga berhen nga nakapahimo niyang pinili sa tanang kababayenan. Muna pipila kapag paambit na ito, may tungod sa, is there really God? Yes. Ang atheist, ang ateo nagpasabot, dili mo tuo. Wa may lang, doon na Diyos. Why? Ganun di sila mo tuo. Mabitong di may mo tuo kay dili may mo tuman, ug di may mo dawat nga kami doon ay pagtuo.
Kaya ang pagtuo mo ang pag-ilas pagkanaa sa dili makita ug pagkabot sa gipaabot nga paglaom. That is faith. Wa man may pagtuo. Busa wa may magunhaw na. Ug sa kabutang nga naa nga amo ng gakson diha sa matag usa ka namo pagkupot og pagtuo kay wa man may pagtuo. To see is to believe. Ang prinsipyo sa atiyo mo nga kadto rang makita mo ituhuan. Kaya di sila makita sa Diyos, kaya Espiritu man ang Diyos, so why Diyos? Matod pa nila. Wa sila masayod, ug sila nahibaw na tingalin niya na sa pag-eskwela nila. There are so many things existing but not visible to our human eyes. Na yung mga di na to makita pero naa. Kaya nga itong pagbati o kugma o kaluoy, di mo na makita. Pero makita na nga kung nga atong kaluoy, mahubad sa buhat pinagis pagtunol o pagkaon niya itong gigutom o pagkahatag o tanom. Yan itong mga way igtatanom siyang yuta. Mga paghigugma kung kita nagda o limbati anong pagbati. Kadili na to saysay sa mga pulong ng atong pagmahal sa atong pamilya. And that is love. You cannot see love, pero you can see the lover and the object of your love. So mo na mga hinigugma kong mga igsuon nga dagha mga butang nga dili makita pero naa. Bisan gani ang hileben kasiga sa batanong mata sa mga batanon, magsulob pa mga lente, nga baga kayong lente, pero siya o nagtanaw, ginamit ang lente, dito kakita sa kagaw. Mauna nga, they are existing, but beyond the visibility of our bare human eyes. Mauna ang Diyos. San Lucas 24:39 mingon si Jesus, ang Diyos Espiritu, way unod bukog. Mauna nga, ang Diyos Espiritu, ngatong kalag Espiritu, ang mga anghel Espiritu, nato nga tao, ngatong lawas, mamatay, balik sa yuta, pero itong kalag Espiritu mo balik sa Diyos. Ecclesiastes 12:7. So kini nagtug-an nato unsa ka manungdanon ang paghupot sa gisultin San Pablo, divine revelation. Ang tao aron dili masaag, yatagan kita sa Dios. Og mao ning gitudlo sa simbahan nato. Matud pa San Pablo. Ang tamdanan sa atong sukaranan sa pagtuo ang Sagrada Scriptura, the Holy Scripture, the Word of God, the Bible, but also the apostolic traditions. Words taught by the apostles, not all of them are recorded in writing on a book, pero that is installed in the vessel of the church. Nga naa dihay mga pagtudlo sa simbahan nga wa na masuwat sa Biblia. Gituan nato tungod kay mao na ang simbahan. Dunay gipada ang Dios sumala sa Isaias 22:44. Matud pa ni Isaias, mihunghong gayud ang Dios aron ipadungog niya, ipahibalo niya. Isaias 22:14. Og siyawis mga panon, mipahayag niini siyang kugalingon. Yungong niya sa akong igdudungog sa pagkamatuod kamo. Gipahibaw sa Ginoo niini. Si Yahweh
sa mga panon. Nagapahayag niini iya mga pulong, iyang kugalingon ngadto sa akong igdudungog. Wala nga nag-revelations kay siya maging ang Diyos. Ang nag-revelar, nagpadayag siya mga pulong. Ako ba nasuwat, ako ba nawa masuwat? Huwag ka nang nasuwat, mao na nga na itong Sagrada Skriptura. Sagrado, ligon, mabugat, nga gabayan sa atong panalipod. Asa mapasa? San Mateo 22:29. Ngaringon si Jesus, daghan na nga sayop. Daghan ang nangapukan ngadto sa kahiwian. Kay wala sila maghupot ug mutuo sa balaang kasulatan. Gahom sa pulong sa Dios. Wala kinahanglan tawag balaang kasulatan o dito san masayop, dito magmugnag atong kugalingon. Superior man. Even the Catechism of the Catholic Church, paragraphs number 85 and 86, gisultihan ta nga ang mga kaobispuhan doon ay katungod sa paghubad sa Biblia o pagpasabot sa Biblia. Pero nga bisan pa ni ana, angay hibawan nga ang pulong sa Dios labaw kay sa magisterium. Ngani ang magisterium usa ka alagad abag sa pulong sa Dios. Pero ang pulong sa Dios labaw kay sa magisterium. Ngana sa Catechism of the Catholic Church, paragraph numbers 85 and 86. Yan doon na ito ka magisterium, kaulugan sa magisterium, the ordinary. Unsa nang ordinary magisterium? Tulo upat ba ka, mga obispo nga, gipilan sa Santo Papa. Nga magtuki, maghatag og komentary sa mga pagtulunan nga gitudlo ng daan. Daan ang gitudlo sa simbahan. Pero giutingkay o kagisamok o kagisupak. Then this ordinary magisterium, bishops, 3 or 4 bishops, assigned to study on that. And to make use of the wisdom of the church, the tradition of the church, to solve the problem. And they are called the ordinary magisterium. Pero dili bago, dili na sila mutuki og bagong pagtulunan, bagong doktrina. Teachings which already taught by the church, gitudlo na sa karaang panahon sa simbahan. Nya gitungki, gitingkay o gisupak ba? O mulihok diha ang ordinary magisterium. Pero pila lang ka pare, nga mohimo pagsulti niya na, niya ipasangil na to nga, kana tingog na sa majorities kabispuhan, maghinay ta. Maghinay ta kay kaduhang matang sa magisterium. Conciliar magisterium. Kung doon ay isyu sa panahon nga naglangkob ang problema, affected ang tibuok kalibutan. Sama niya itong deklarasyon sa SSPX, Society of St. Pius the 10th, Society of St. Pius the 10th. Nga ang misa nga balido way lain, kana rin yung gilitok sa lingua latina, Tridentine Mass. Ang simba nga, ang misa nga balido, kana rin yung ang gigamit nga pinulungan, lingua latina, linatin. Kung doon ay magmisa nga pare nga in English ba, Tagalog ba, o Cebuano ba, invalido na. That is heretical mass. Nasagi hukman sa konsilyo gatigom yun, usag yun ka konsilyo. O niya gideklara nga naa ang hukom ka bakak og dili na tinuod. Tinumutumo na sa mga nagpaka
paulipon yatong deklarasyon ni Pope Pius V nga ang misa Latina lingua. Pero as lamay masayon nga si Pope Pius V dunay gihisgutan niya nga exception. Pero some nations of Asia who have been using their own language in saying Mass, they are valid. That Masses are valid. O see? Na gani exception gipibaw ni Pope Santos ito. Pope Pius V. Mara nahusay. Unsayang husaya na magisterium. Ganun itong consular magisterium. Ay kato mo ng pontifical magisterium. Nga papagyod ang bapagyod sa papa. Mo'y mahukum so sa ka-isyo nga nakapautingkay sa kasamok og daw mo siak sa katawhan nga naa sa simbahan nga Katoliko. Siya na mo hukum ana. Mo na nga pontifical magisterium. Santo Papa. Pero doon na lang sa kapare, musulti niya na, niya ipasangil nga kana, tingog sa majority. The big question is, do you have any fact, hard fact, a head count of the numbers of the bishops favoring that statement? And in fact, in truth, written? Do you have any fact of that? Can you cite? Ano sa may tabo nga mga bispo nagtigong Catholic bishops of the Philippines? Then they were presented nga this is the passage. This is the statement. Inyo ning butuhan, yes or no? Yang mudaog ato kadong majority in head counts. Wala. There's nothing. So that cannot be called conciliar magisterium. Labaw na dili pontifical magisterium. So maghinay ta. Kinahanglan nga respetahan nato ang pulong sa Dios. Kay ilar bang giangkon nga kanang God died literal, kaya namatay gyud ang ikaduhang persona Santissima Trinidad. Namatay gyud kinsa man Jesus. Kinsa ni Jesus ang atong Ginoong Dios tinuod yung namatay. Tinuod yung matangas kamatayon. Dili figurative. Real, actual, happen, true death. Meaning the very God that we have lost His life, lost His breath. Tinuod yung namatay. No. We cannot defy the highest truth. Dili ta kahimo sa pagpatumong sa atong makusganon nga tingog pagsupak kung nagisupak nato mao nang pulong sa Dios. Argumentum ab auctoritate fortissimum est. The argument based on the highest authority is the strongest in law. Mao na yung mapayag nga ang mga pangatarungan nga pasukad gani na sa ingno nato sa labing taas nga otoridad. Argument based upon the highest kind of authority is the highest, is the strongest in law. Manang pulong na sa Diyos ato ng supakon, peligro kayo eh. Siya may puong sa believe about God. O mahitungod ni Kristo, Diyos ug taong matuod. Pero naman sa Juan 12:24. Nga katawhan mingon na hibaw kita sumala sa atong balaod. Nga ang Kristo dili mamatay. Ug si Kristo misumpay,
ang kahayag na apan ninyo karon ayaw nagwad ang mong kahayag. Giaprubahan ni Kristo. Katong gisulti nga, ang Kristo subay sa itong balaod, dili mamatay. Si Kristo mituwaw. Ang kahayag nga naa pa ninyo ayaw nagpagna. Ang balaang kasulatan sa daang tugon mao man. Bata gihatag kanato. Kagahuman gitungtong siya nga baga. Paganganlan siya kay bulungan, magtatambag, ug pagatawgon siya Diyos nga gamhanan. Pagatawgon siya amahan nga dili mamatay. Words of meaning. Nga kana si Kristo na ikahimtang na dili mamatay. Kay siya Diyos. Ug dili siya mamatay. Siya amahan nga walay katapusan, Isaias 9:6. Pulong na sa Diyos. Hebreo City 24, San Pablo. Sa 1 Corinto City 37, kung nunay mga tao nga magsaway, magdaot ka na ako, usultihi sila. Nga ako mga pulong, dili ako. Gikan na ni Jesus, nga nagasulti ka na ako. Unsay pong San Pablo. Nga ang Kristo dunay kahimtang siyang pagkamapadayonon og dili mamatay. Kay ngayong pagkapari, ulay katapusan. Hebreo City 24. Unsa kuno? Ang Kristo magpabilin nga buhi og dili mamatay. Tungod kay iyang pagkapari, walay katapusan. Pulong man na sa Diyos tanan. Do you have the strength of our heart and mind? And moving us to contradict the Word of God? And no, we do not have. We do not have the strength and divine power to contradict the Word of God. Wa man ko mag pasipala sa Biblia. Gibasa man na nato. Doon ay pinulungan sa kinaadman. In clares, known as locus conjectores. In clares, known as locus conjectores. Sa may kahulugan na, kung klaro og tinaw na ayaw pagsakay sa pagduduha. Kung klaro og tinaw na ayaw pagpangita og sakinan sa pagduduha. In clares, known as locus conjectores. Kung klaro na sa Biblia, klaro kayo. Salamat. Salamat sa Mga igsoon, salamat kayo sa itong pagduyog ng atong tulumanon, katinawan sa pagtuong katoliko. Kanya doon na sa day pasalamat sa atong mga kining social concern. Alang sa katilingbanon nga mga pagpasalamat, ang Talisay City, ang mayor si Mayor Samsam Goliaso sa Batanon, o puno sa kakugi ngayong panghuna-huna, mao nga unsa man ang makita gyud ngay katabang sa mga nagkinahanglan sa katilingban. Doon na siya 9 concerns. Ang youth welfare, education, health, environment, business friendly, peace and order, livelihood, infrastructure, calamity preparedness. Tungod niya nadawat niya ang the seal of good governance. Taas nga pasidungog gikas national government ngadto sa local government. O niya sa panahon sa COVID, sangka niya og sa tanan nga sakop kauban niya. Batok sa COVID-19. Frontliners, doctors, mga dapit nga hipuson panalipdan ang lagmit nun ay simptoma. O ang Asia Pacific Luminar Awards mihatag niya na. Tungod kay kana tagsaon kayo sa pagpanalipod o pagmahal sa constituent. Narawat sa niyang Republic of the Philippines Foundation Award. O siya mingon nga dili man ni ako. Humble kayong mayor. Uban sa nako nga ako makauban. Ayang gipasabot nga kauban si Ria Gulias, congresswoman sa 1st District. Nagalagad sa Talisay, Mignalilia, San Fernando, Naga, Sibunga. O gipta sa niya gikas sa national government ngay katag sa unom ka LGUs. Mga kinanglano nila. Mga butang gikinanglan sa mga batanon og sa mga tigulang. Gida ni Congresswoman Ria Gulias.
Unya ingon siya nga dili sad ako ra ug ang akong congresswoman kun dili mapabisanon siyang mila ang Vice Mayor si Honorable Vice Mayor Richard Chuy Fernandez Aznar. Tabang yun daghang mga proyekto nga gipaabot, mga panabang pagsagang sa COVID, nadang COVID karon ang dengue fever, mga lain-lain tulda, laptop, mga tambal o gipadasan ni Honorable Vice Mayor Richard Chuy Fernandez Aznar. Uban sa mga konsyales nga lagsi kayo maghimog mga resolutions. Musunod, Honorable Councilor Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, akong pagumangkon, Danny Caballero, Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Lister Daan, Licto Macaltos, Attorney Rocky Bass, Faye Ilanan, sa EBC, Ineo si Fina Consial, o sa SK si John Restauro. Iyon ang mayor, kini ang hugpong andam og tagana sa paghatod sa mga pagkinahanglan, ilabi na pagtabang sa mga masakiton o dunay mga kakulian. Problema. Salamat kayo, Mayor, ug atong mga kaubanan sa Talisay. Ang Diyos magapanalangin. Unya, salamat ko ni atong manager, si Reverend Father Philmar Castordis Phil, doon na siya nindot kayong programa. Ang mga bilisiw sa pulong sa Diyos. Igpaminaw ni mo niya na ganahan gyud ka kay dunag puno sa mga pagtulunan nga maanim nato. Og sa atong mga engineers, Julius Kaputulan, abdi kayo lihok sa pagtabang o pagsibyang at tinaw og si Dudong Lapi. Maigsoon, salamat kayo nga kung makauban wanon kalugar kay di mo ron trabaho, pero niya gyapon ta pagalagad. O pagsubay sa unsa man ang mainugdanong masayran nato. Daghang nangasayop tungod kay ilang gisalikway ang gahom sa pulong sa Dios, Biblia, o ang gahom mismo sa simbahan o sa Dios nga nagpalayo niya ang Espiritu Santo. Amen. Inyong nabati ang tulumanon, katinawan sa pagtuong katoliko. Hinaut nga nakapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat. Radio Puwersa! Vitron, subok na! Ako di ay si Inday Cabanda, taga Lanisi, Basyawan, Santa Maria, Davao Occidental. Magpasalamat ko sa Vitron tablet nga dako kayog nakatabang sa mua, lagi na sa kumbana nga nasakit. Na-stroke na siya, di na siya katindog, dili siya kalakaw. Tayo gani kay nakapalit ni Vitron tablet, duwa ka simana, gikan paggamit namo, nakalakaw-lakaw na siya, unya. Ganahan na kay siya mukhaon. Magpasalamat yun ni sa Vitron tablet, sir. Vitron, subok na! A product of RSV Trading. Mapalit sa inyong suking butik. Mapalit sa Diding's Pharmacy, GY Pharmacy, Queen's Pharmacy, King's Pharmacy, Universe Pharmacy, siyam ka branches sa Beans Pharmacy, 15 ka branches sa Evercare Pharmacy, ug tanang branches sa Best Way Pharmacy.